Bilin kita ni bilin. Hi guys, may hapon. Ama ka do. Do. Tumisakuan guys, balingwan. Ya. Yo na pagkatod ni Doy sila lilin. Uli. Pagsakay na lang dahil ng kuruna, mami lang. Pagsakay lang dahil ni mami. May ko ang gani. Yo lang. Kisa din. Kisa din. Kita din kami ko. Yo na katod sila lilin guys ni Doy. Kisa ito pong ay. Kita. Siguro ko kisa din. Hi. Kaya mo naman pala. Ba't talaga sa akin? Tanaw na mo guys, ug na nabay sweldo. Kay aron makakuan pa sa atong mga obligasyon. Lang sa oras yung tatay uli lang. Pinas dusi daw. Sa oras siya overtime. Lain akong ginhawa, mara kong kasuko. Sukaon ko guys. Guys, kami sa 7-Eleven. Wala pa isulod ang mong itiin. Abi na kong na ano sa dekaron. Extra. 24. Sakit ya kong tiyan. Ay. Mas mami. Huwag ito pang tubila ni karon sa motor guys. Ta. Ta. Ay, mga idol. Hello. Hello, mga idol. Impas guys. Uy, ayun naman pag Wala pa isulod akong kuan guys. O banuban magod si Mimi. God si Mimi ginakaingon ani ba? Kasi yun niya sa alas 12 na ano. bungol ka? Di ra. Dala na ito. Iba namin ni ate yung bakery guys. Kay magpalit daw siya pan. Then mag-snack din mi. So kay wala may cook aning bakery. Dito lang may mga snack lang Aileen. Hi guys. Na. Mag-snack sa miglitro guys. Padugang sa sugar. Dito sa bikini of delivery. Kami guys sa Yung bulinaw dito, bulinaw mawakap ko na daw. Usa man namin nagdubli magagbaso mi. Ano mi? Ana. Guys, nag-overtime mi dani sa mong tubig kay nag-agas man. Ako si Doy og silang lang ako pitig salud. Ikapila na ni kagalon Doy. Sudlan na mo among tab guys kay agkalisod na tag gamit sa CR.
Puno among tab, oh, puno po namang planggana. Lang, bita tong taklob sa tab lang to sa likod. Na may taklob. Hawa di arasin ni. Sige, siya mga Hawa di pagsuri-suri kay gabi na. Nung sa ka. Kabadlong sa ka. Murag, yamo mong. Tuo siguro ko takag kikaray tao dani. Ay lagi pagkuan kay ikaw ra isa dito wala ikaw ba nimo tos balay. Tulo ko nakita na. Agondasan ng katulgon mi karon bitaw. Halakcha. Karon bitaw mi. Karon. Gihulaman namong galon ni abar. Ang mura ni uli ugma. Agas mila mama ugma guys. Santa Rita. Namo gwardiya guys oh. Banuban. Kung ban. Namo unggoy guys. Badyaw. Badyaw. Ano yung badyaw? Ay lagi nagkaro kaya mong iro ba? Naraban na yung sulip. Hayal lang hindi ka makapugong. Puno na? Oo, kita. Hinay na siya guys. Pero makapuno pa sad ni. Ikatulo na ni nga hakot nila. Parungo na ni splammer karon taon guys. Mag alas 10. Alas 9 na kapin. Makapuno pa ni duha ka galon. Last na lang dining duha ka galon guys. May puluhin din na dayon ng buwan. Nakakatuwa blog kanina pa siya. Mapa ito na puno yung tab dito. Apa na puno ang tab? Ato ni patab nay. Pantabran nakawata ang kap. Ano sa Uy gitagaan ka na ako dadto kay dadto ka mag-inom anong na naman ka nang inom? Naunsa ka bag butangan ako siya dito sa kabo kay aron dato siya mag-inom. Butangan duy-duy. Dana ni mo nang gitata. Ito. Ya amo lang din nakatagani. Hinay kay guys oh, manang di siya makasaka. Oh, inang siya nay na. Ya amo katag. Ni kay agas. Amo ra. Kaya nabuntag diri ko naglaba. Ugma maglaba gyapon ko dinhi ugma. Ulay agas ugma sunod adlaw pa. Unang punduhan na mo daan kay ugma may agas. Kasi salo dahil lagi na dayon ng punduhan lagi. Napuno bitaw. Siguro. Ay marag judo. Nag-agas siguro siya mga hapon. Kana nawala na isuludan na kay gikaligo na ako. Ang isa pud ka galon, ang isa ka galon ra mo nakuha ni Raymond. Kaligo si Raymond, isa ka galon pud gikaligo ni Raymond. Ya pag na mo nanay tubig guys, gipunduhan dahil sa kuan na niyo nag garden. Nay, Pagani siguro nila nga nag-agas na ipunduhan nila. nay ignati chichi nay de. Anti chichi nay. Yung rabi siya anak. Kita niya. Hinay na kayo? Hinay na pero makalaw tayo pa na. Taklobin na niyo. Ha? Ay, tulo ko. Puno na. Doon lang ko. Pero dili Nice. Nabito sila ko LG dito. ito sa ilo ng uli. Ikaw kay gahi ikag ulo ba? Pahumukong ko na yung ulo? May tao dito ni. Isa ba pahumukong ko na yung ulo? Hindi na katulog ka. Dato payago. Turugon o kasilpunon? Dapat may ispat. Aga. Ya yang.
Wala pang hugas ng plato guys. Bunggo. Ay, tulog do kay kuna. Lah, may nagdala kami lang takloban ng tab. Ulitin o. Agoy. Uy. Pero bisa gunahan sa ulay. Uto na gitangan kami. Guys, na nakabalik guys. Ina nang giwad dito sa pad. Na tulog na ko. Buaning ero doy gitangaga ang taklob kabuang mong pangita. Awan. Mayan kita na ako dito ro. Tanawa na, tanawa. Mayan taklob lang di kaya ko hugasan lang. No? Gasukol na ko ginawa, gasukol oh. Hindi kaligo. Para siya nabon dito na sa panabon balay guys. Napaman doyo? Kani ato man eh. Dami na. Dala na. Dayo, dulayaya ko cellphone kay malubat na ah. Bato na ako. Hinay na guys pero makapuno ka na. O kagi karon. Hi guys, good morning. Alas 7 pa pero naglagiting na ang kainit. Kumana day kong panilig sa silong tapos nakapanghaling na pud ko. Maglungag na sa dentag bahog sa baboy karon guys. Ato nang ibahog sa baboy guys, nangka. Isa marang na linghod pa na ipupo ni Korkor. Si Korkor na ang nagpupo guys. So manamantag panilhig mga pinata. Nagtimpla na kog kape guys. Yeah. Na may pan gabi gipalit niya at ibayan niya sobra sa mga snack. Itoslo tana sa kape. Pag human natag kape, maglungal din tag sagi. Natay saging dani guys. Nahinugan na gani oh. Lungal ta niya. Natay saging dani maglungal ta niya guys. Naginamos na to, naginamos si Riluna. Nagigamos ni Riluna guys, sobra na sa among gikilaw atong Domingo. Iyan ang gigamos so maglungal tag saging unya guys. Ato na parisan og saging guys. Kape na ta guys. Ako nang nilabhan gahapon, wa pa na napilo. Among tubig wa pa nakasulod. Tangat ita guys. Daw klase ng bet ni ate, munay og donut. Ang donut mo na maraming madilim. Kaya si mama, ataw nila mama bibi. Pakuha na ko siya na donut rin. Kuha. Lahat siya donut. Gisulot man din ni Sarit guys. Gahi. Mura maligbat to. Gisulot man din ni Mimi gabi Sarit. Pure coffee. Kopi puro. Grabe kainit ang panahon guys. Ang garden dito wa pa na ko ni kay kanumi kay ulan. Wa pay ulan. Para ato na may among garden ya guys.